Hello mga bay, kumusta? Gi kamo ya? Ako nang hinaot nga naa kamo sa maayo nga panglawas karon ang hain mo kamo na himutang. Ani ako karon mga bay no sa amo na cute nga balay no. Nagaluto gid ako sang puto cheese ya. Hindi agi ang ipangluto ko ya oh. Nagputos na gid ako dinhi oh. Di ara mga bay oh, giputos ko gid sang ano kag pulo ka piso lamang ang usa ka buok ang takna diri sa kagabion alas 10 40 gid ya og ani apa ako nagaluto do na pa ko gitak-ang dito ya sa ako gamay nga kusina ya og kung gusto ninyo mag-order sa akon okay ra gihapon kaayo tawagi lang ko ninyo sa akong numero nga 0912 9907 160. Hinaot nga mabakal kamo sang baligya ko mao na gid kaniyang akong gi himo karon kag nagpurgod na ako mga bay kag salamat gid sa inyo nga tanan kung gusto niyo mag-order tawagi lang ko ninyo no aga magkita ta sa para makudak-kudak kita ya og para naata remember yo ya so namit gid kini nga puto cheese kuya kay with love anjoy gid kini ya unsa be. Lami kayo. Ha? Lami kayo. Oh, di mga bahandi kuya number 1 ko nga suki sa puto cheese ko kag primero nga haon kag magkaon lagi sila ka puto kuno init gid ya. Pero gipabugnaw kuya ay ako pusto kay ibaligya gid kini sang bana ko nga gwapo gid ya, gwapo kag walay tapad ya. Gwapo kag walay tapad ya, ngano ni katawa man kaday? Ha? Katulog na diha day, good night day ha. Tulog na gid ya. So maorgig kani ang among pangabuhi karon so kay napurgod na gid kuya so samtang wala pa nadawat ang sweldo kuya bisan pa madawat ang sweldo kuya sa YouTube ya. Padayon gihapon ko sang ginagmay nga negosyo ya. So gusto gid ka mo mag-order tawagi lang gid ko ninyo ya sa ako numero 0912-9907-160 ya daghan gid nga salamat mga upod ko kanang halong lang gid kamo dira daghan salamat diri lang ko kutob kay magluto pagig ko ya tanahon ko gali hapit na gid kini maluto no di araw oh luto na gid ya oh init to kayo namit gid ya daghan gid salamat diri ko kutob amo balay cute lang gid ya dinha lang palibot ya tiktoyok lang gid ya oh gamatong gid ya